Karning manok ug tilapia ang atong naabtan nga nag-star sa wala pa mahuman og trabaho nga 5-story medium-rise building kun MRB condominium sa Barangay Lorega, San Miguel ning syudad sa Sugbo. Kini ang ikaduhang MRB o housing project sa Cebu City Government nga tuyong mohatag og kabalayan sa mga kabus, ilabi na mga informal settlers sa syudad. Kini gisugdan og tukod kaniadtong tuig 2021 ubos sa administrasyon ni kanhi Mayor Edgar Labella. Apan tulo ka tuig na ang milabay, anaa paghihapon sa 48% ang paghuman sa maong building. Sumala ni Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia nga dili na niya hisgutan ang rason nga nung nahunong ang konstruksyon niini. Gisayangan lang ta nga daghan kay atong kuwang regarding housing, darabi ang atong backlog. We want to put our informal settlers in decent homes. Unya kani 3 years wa gyapon nahuman. Di na lang ta mutubag anang unsay rason kay I don't know the wisdom of the previous the administration before, but what I know is the direction of our administration is to make sure nga we provide home to the homeless, di ba? Dugang pa niya nga bisan gitaya na og pila nakatuig nga natanggong ang mga materyales sa condominium, luwas lang gihapon kining gamiton. Matay taya naman eh. Pwede pa ba ni? Well, they said yes. It can be cured mo yung ilang term. So, it's not a problem, no? The integrity of whatever materials you see here, magamit pa mo sa gihapon. Planong sugdan ang rebidding sa maong proyekto karong buwan sa Agosto og target nga mahuman ang konstruksyon sulod sa 8 ka buwan. Mukabat sa 176 ka mga pamilya ang makabenepisyo sa kondominium. Gani ang barangay captain sa Barangay Lorega, San Miguel, malaumon nga malakip ang kapin 80 ka mga temporary settlers sa sitio Acacia sa Makapuyo dinhi. Tuloy nalipay gid may nga gyari yung mayor gitubag gid among hangyo niya nga mapadayon gid namong pagpatrabaho aning pundo kay tuloy ang mga tao gid nga amo pong nasaaran kaniadto before ni natukod nga sila naglaom pud nga sila gid mahimong beneficiary pud dito. Subay niini, plano sa acting mayor nga muumol og task force pabalay aron mas mahatagan og pagtagad ang mga housing projects sa kagamhanan. So nagpurma tag task force pabalay precisely to address the concerns on housing. So there will be transitional housing wherein in the meantime nga wa pa mahuman ang atong permanent housing, ibutang sa nato sila sa transitional housing. Ini-clearing ni mong sapa, moingon dayon sila nga, asa mami padong, wa mami balay. No? So, mientras tanto nga, wa pa sila mabalhinan, nanatay transitional housing. Tinguha ni Garcia nga siyang paglingkod isip acting mayor sa Cebu City nga mahatagan og panimalay ang tanang informal settlers sa Dakbayan. Kini si Queenie Huligon, alang sa MyTV, Cebu.